May hapon mga biheros, karon himo lang tag short video ko kung saon pagtanggal ning mga residue sa mga sticker no na atong gipilit sa itong mga motor. So ato na natanggal no sa tuang motor nga click. So mo na siya. So ito nang gitanggal ng sticker. So naay na nga bilhin nga residue. Ano siya. So saan man nato ni pagtanggal. So mga biheros, pwede duha ra ka buok ka materials inyong gamiton. So naalang kay alcohol o tissue. So mao ra ni. So atong buhaton ani pwede nato ni butangan nato ni og alcohol ni tissue, di nato dayong slowly i-rub din nato dire hangtod makuha ning residue. So ato nang sulayan. So ani ra alcohol, human, so ang tanawon yan na to. So muna na siya ang resulta mga bihero. So katong mga residue nga sa tuang tissue nga with alcohol, so mo absorb siya no, pilit siya dire. So ana wala na, ato na lang yung para sa finish. So muna to siya. Nawala na no. Nawala na ang residue. So katora mga bihero, kung gusto mo magtanggal og mga sticker na napilit nga mga residue, duha ra ka buok ang iyong kinahanglan. Una, alcohol, dayon kaduha tissue. Pwede ra tissue, pwede ra pod siya og trapo no, cloth. Pwede ra pod. So I hope nga nakatabang ning short na video akong gihatag sa inyo. Okay, thank you.